Pagban o pagdili sa mga baboy nga gikan sa Negros Island unod sa African Swine Fever kun ASF nakapikto sa pipila ka mga litsunan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang City Veterinarian may tataw nga pabiling ASF free ang dakbayan. Ano ang report? Pasado alas 11 na kaganihang buntag, dihang gisusi sa RTV Balitang Bisdak kining usa ka dakong lechyonan sa dakbayan sa Lapu-Lapu apan way ni usa ka baboy ang giasal. Matud sa tag-iya niini nga si Sunshine Moralde, kapin sa usa ka gatos unta ka mga baboy gikan sa Negros Oriental ang ilang napalit apan nunot sa giluwatang executive order sa gobernador nga nagdili sa mga live hogs, sows, piglets, boar semen, pork and pork-related products gikan sa Negros Island, hinungdan nga wa sila stock sa lechon karong adlaw. As of now, mangita mig lain supply within Cebu province lang. Ang executive order sa gobernador nga nagdili sa mga baboy gikan sa Negros sugod gahapon hangtod na sa Abril 5, 2023. Busa ingon na lang ni ana ang kahinugo ni Moralde. Ilabi na nga nabalik na unta ang turismo sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sagad sa ilang mga customers kadtong mga nag-island hopping. Karong adlaw, sugda na sa City Veterinary Office sa Lapu-Lapu City ang profiling sa mga lechonan sa dakbayan. Ug moapod-apod sila og mga tarpaulin og leaflets mahitungod sa ASF. Ang kanang mga lechonan na to, naman tay mga lechonan diri. So atong gitanaw ang ilang stockyard ug okay ra ba ang health sa ilang baboy, nya ang mga documents ug asa gikan. Samtang gitataw ni Dr. Janice Tugonon, City Vet, nga pabiling ASF free ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Sukwahi kini sa mga taho nga may usa ka baboy sa usa ka stockyard ang namatay. Ginaka-submit mi actually og sample dito so to find out nga negative man ang ato ang sample dito. So although wala man tay record but siyempre ang agriculture ang Department of Agriculture kanang mo kuan mo na sila nato nga musulti nga usa positive or negative wala man gud na nakitaan nga result. So ug naa pa na result hopefully kuan din na sila nato warning or whatever. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.